Pinadaya, 2, 3. Nasayod ako na ikaw nag-antos o nagapailog tungod sa kungalan. Kung nga ikaw wala abutag kataka. Ngani bato kanimo aduna ako kasumbong nga mga pini. Ngayong giliyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Busa hinumdumi di kagikan mahulog. Paghinulsod og buhata ang mga buhat nga imong ginahimo kaniadto. Kay kun dili man anahaon ko ikaw o kuhaon ko ang imong kandiliro gikan sa iyang dapit. Gawas kun maghinulsol ka. Tinuon, adunay pagbuong kanimo nga mao kini. Ginadungtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadungtan ko usab. Ang adunay dulungot kinahanglan magapatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Amen. Ang Diyos nagasulti sa iyang mga katawan. Ang Diyos nagpadayag kung unsa ang kahimtang sa iyang mga katawan sa pag-alagad ng kanya. Matod pa sa Diyos, nasayod ko nga ikaw nagaantos o nagapailog tungod sa akong ngalan. Ang pag-antos o ang pagpailog tungod sa pag-alagad nato sa Diyos, tungod sa paglaban nato sa ngalan sa Diyos, matod diri atong santo dili igo. O nga ikaw wala abutang kataka. Usay kataka. Wala ka abuta o kalaay. Naagyapon ka. Firm pagyapon ang imong pagbarog sa paglaban nimo sa ngalan sa Dios. Usa kini kabutang. Palili kini alang sa matag usa. Ang uban nagatuo nga sila maayo na, luwas na. Bisan unsay may tabo, anak na sila sa Dios, dili na sila hukman sa silot. Nganuman, anak na sa Dios. Matod pa sa ilang rason, walay ginikanan, muhatag o pagpaanto sa mga anak. Walay ginikanan nga mutukmod sa kamatayon sa iyang mga anak. Ang ginikanan naglantaw yung nagkaayuhan sa iyang mga anak. Pero sa Dios lahi. Once nga nakakampot ka na sa iyaha, nakabaton ka na kaniya og nakabaton ka na kaluwasan alang sa imong kalag, gikinahanglan nga magapadayon ka. Sa Hebrehanon, once nga nakasinati na ka sa kaayo sa Dios, kung ikaw mubiya, wala na ilain panghalad iyaw nga alang ka. Wala na ilain pang Ginoong Hesus nga magpalansan sa cross alang sa imong mga paglapas.